Kasaba, kisa man ning hilak di agod. Sabaan ni mo. Hilom ba? Gilak-gilak niya ba? Gikapoy ra ba ko sa... Gikapoy ra mo ko diha ba? Kay dagang wholesaler gani, malit din sa kong tindahan. Gikapoy ko dire. Wa pag karon pa ko kapahuway, nya ikaw gihilak-hilak ka diha. Hilak ron ko sab kay padala di kag tano diha ron. Tulog ko. Kalagot. Anong gahilak man ka diha agod? Nabukog ko. Nabukog ka? Usa may ikaw ni mo, ganun nabukog man ka? Usa may imong mainom kag tubig? Wainang ko gana. Kung ba na mo ikok dira, pang bawala sa bukog. Kok? Sulay ba itawa? Bisig muudos na pa nimo ha? Gani, mo abay rin na nina. Kinirang royal oh. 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 Nabukog ka tinood? Yun na. Uy, langasan di mo. Im na. Nyaw saman? Kumusta man yung bugog? Wala na. Wala na? Sa may nagkabugog yung mo di ay? Litson, unod sa litson. Ay, kinampak! Unod na litso na hindi mo na magkabugog! Ikaw, daot yung mga royal na!